invite na. Manglaag ta sa Cebu, Bohol, mga higala. Kauban kining mga maestra o maestro nga gwapo-gwapa. Tara, tanaw lang. Dinhi sa bookstore ta. Tara! Okay, next stop, Mirror of the World. Yay! Welcome to Mirror of the World, Bohol Province. Yay! Hello. Mauna ba ni mag-unsay una? Hello, wala mask kinahanglan. Wala may nagmask iba no? Turn na mo amo pidye. Mga bata-bata. Non. Asa na ko gibilit? Sabi ko na kanang. Sikatuna, Mirror of the World. Phase 1 pa. Pila entrance na inyo ha ma'am? Pila inyo ang PWD? 135 lang kami. Ang ano man to? Pa-member na. PWD. Pa-member na. Niya ang senior food. Pero ang regular sir entrance fee? 170. 170. Okay. Ikaw dong? Ha? Ansa man? Ikaw? Ha? Ang katalogan na ikaw ko ka. See the world in one place. Let's go na sa Mirror of the World. Hello, Mirror of the World. Wow! So, pagsulod diri, kinsa man ni siya si Ma'am? Ay, dara di ang kuan. Sikatuna, Mongolia, Singapore, London, Oslo, New York. Oh, ato na sa Paris. Ato kita sa Paris. Ayun. Edit. Wow. The Leaning Tower of Pisa, Italy. Sa Italy ni siya, Italia. Statue of Liberty. Hollywood.
kamot. Coffee Acropolis. Oh my God! Wow! Yeah, daghan kayong salamat, Lord. Naabot na gyud kami diri sa Mirror of the World. Mo ni among last stop, tourist spot nga among gilaag dinhi sa Bohol. Then maato na ta sa Panglao. Meanwhile. Alin na ta? Ambo, wala ko nakita. Asa ka itong duha ni Adto, no? Saan ni ma'am? Golden Gate. Ah, Golden Gate. The Eiffel Tower. Kato sa Italy. Lion. Oh, the Eiffel Kani-kani. Tower, the Leaning Tower, and then the Mere Lion. Kato Liberty. Liberty. Yan, kasi katong kwan nga nga, Nike. Lord Anthony. Huwag mo na. Maano ni? Nakasaka na mo dito, ma'am? Asa? Dito? Ah, wala. Oh, wala. Huwag hanga. Ato na ka? Oo. Hi. Hi. Ngit-ngit, ma. Hindi na kayo sa makwan, Ngit-ngit. makbaro. Oo. Ha? Dito. Nag-video. Kamu di, asa mo gikan? Nakita noon ka. Ayun na. Kaya bigyan ako.
Mayagan mo ka na daw. Kasi sakit. Kasi sakit yan. May kopo kay view. Oo. Mura kag naa jud sa kuan. Thank you, Mirror World. Bye. Hanggang sa muli. Thank you for watching. God bless everyone from Good Store. Yay! Bye! Thank you for watching. God bless everyone. Hantod sa sunod nato nga mga video sabay ta dinhi lang sa Good Store ta. Bye. Thank you for watching.